kamatayon way makapugong. Di ta kabuot, di ta makasabo sa mga hitabungan mo kalitraman. Way makapugong kung oras na ni mo panahon. Nagkaroon urog mabasigon sa paghukom. Niya salig lang ayaw kahadlok nga mawala. Ug kung oras na ni mo ang pangutana, andam na baka. Lord, di mo ra desisyon pagbuot ni mo tanan sa paghukom og panahon. Na ang kamatayon lagi dili tiyaw-tiyaw. Maunay ko yung anak ko moabot na nga adlaw. O tanan mapanaw way gibilin way gipili. Sakit lang kay dawaton sa gibilang kay mawili. Kaagi og gamingaw di na pwede pang mabalik. Kinabuhit ang malinaw way kabaylo ang kasakit. Lord, ngano naman mauna ba way gipalabe. Saksi das mga nauna. Tarong na ulahi, mitras na patadire. Ang pulata sa Ginoo nga maluwas na. Kayang kamatayon di magsaba kumauna na mo kuwag maningilog mo hangog na nasa tuwa.